Kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higalas, magampo kita. Dalang panan ug makagagahom namo nga Dios, ikaw among ginapasalamatan. Diin hangtod ni ining mga takna nagapadayon kini nga programa sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Magapanalangin ka ni ini nga programa ug kini nga istasyon. Panalangin ni ang tanang mga tawo nga nagapaminaw karon diha sa ilang mga hunahuna ug kasing-kasing. Mapahiluna ang imong pulong ug pinaagis pagtandog sa Espiritu Santo, makabaton sila gugmas pagsunod sa pagpangalagad o pagsabot sa kamatuoran. Kini among gipangayo nga pagadawaton pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Hi Kuya John, asa naman sad ka? Wala man ka namo madungog. Si Kuya Libby raman nag-inusara in town. Okay, daan naman to na kuan siguro mo kay gipa kuan mo to ni Brother Libby. Kagabi manggod wa ta dire tungod kay duna koy mga pag-umangkon nga gikan sa Manila, no? Upat sila ka buok unya kini na ang nanguli naman in town akong gihatod didto sa airport. Mao tong wa ta makakuan diri gabi kana na ang makatingog diri kagabi pero okay ra man gihapon kay diri man si Brother Libby, no? Okay. Kanus aman sir imong hisgutan ang ako nga ay kini karong gabi na hisgutan ta to kay adtong Miyerkules unya kuan man kana na ang nagpaluap ka atong gitubag unya dapat sa Huwebes unta tos gabi nyawa man ko dire unya ang imong reaksyon diri man na kuan sa ako nga number na atlan pud nga wa ko dire si Brother Libera mana nga karon ato tong hisgutan ang imuhang nasakyan na ride unan sa atong hisgutan atong Miyerkules sa gabi So salamat kayo ha. Okay, aron nga makadagino ta sa taas nga oras ato lang usa nga iatras ning ato nga basa sa mga text messages. By the way, atong pasalamatan ang tanan nga naga-birthday karon, no? Thank you so much kayo. Unya salamat sa imbitasyon. Okay lang dili na ko i-mention ang imong nga basta nagpasalamat mi sa kana imbitasyon unya sa imong birthday, but sorry kay di amanta diri unya lisod kaayo nato nga makuan, lisod kaayo nato nga makumet ang inyong mga hangyo tungod manggod kay gabi ang ato nga programa human gabi na sad. So sorry lang gyud kaayo. Unya salamat sa pagpaminaw nya salamat sad ni Sister sa ato nga mga kuan diha tigpaminawan ni Sister Ruby Bachansila diha sa Kinatarkan. Unya kumusta mong tanan dinha and my beloved kanana ang only brother Konsehal Alan dito ban siyang pamilya unya ni Brother Junjun Illustrisimo. So Brother Jun, kumusta naman kadong uban sa imong pamilya? Sa atong pagpangalagad si Ginoo padayon ta matira ang matibay kay daghang mga tunok ug mga libaong mga batuon ang atong dalan nga masubay usahay
kay mosulod tas gingharian sa Dios pinaagis daghang mga kasakit. O sa tusad pasalamatan si Pastor Randy Soson, no? Parinti ni Brother Libigad, no? O si Daday Luloy Lubitanya. Salamat sa pagdasig kanunay sa atong buhat dinhi sa kahanginan, no? Okay, sa dili patahigala mo adto sa pagtubag ron sa kuan ato sa ning ipatan-aw ni Brother Libby og unsay nahimong diinigikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, dihon salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers karon kutob sa nag-view karon sa ato nga programa. Ni atong gina-welcome ang tanano, mga kahigalaan nato, makaigsunan din sa Pilipinas ug uban pang nasod karon nga naglantaw sa ato nga programa kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome niini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Og pwede na mo makapadangat higala og mga mensahe diri namo ni Brother John sa among mga number o pwede diri sa comment section nato higala sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Ato na mabasa ang inyong mga mensahe para sa inyong maminahal sa kinabuhi ngadto sa inyong mga friend. Ay padangat lang diri unya ug nasad mo mga importante kay pangutana higala nga dugay ng panahon nga gikalibgan ninyo nya gusto mo nga matagaan nato og pagtagad matin-awan mo sa gikalibgan ipadangat lang na diri higala kay ato nang tagan yag time nga ang inyong pangutana mo ato na sab nga pagatubagon, no? Ato nang gina-welcome o niya atangin ninyo ang ato nga pagtubag sa pangutana kay makahimo mo sa pagsalmot higala makaparticipate mo sa atong tulumanon dinhi sa radyo. Maka-text mo na mo sa inyong mga dugang tubag o ari sa comment section nato sa Facebook. Ya palihog lang po sa atong mga viewers. Atong i-share mga higala din nato kalimtan sa pag-share ang atong programa ngadto sa atong mga friend para nga mas daghan ang paminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga nakita nato dinhi sa screen. Niya si Roger Bernel Layusa. Mayong gabi, Brad, watching from Sabang. Sabang ko ano siya, Danau. So may gabi ni mo Roger Bernel Layusa. O niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Happy Sabbath sa tanang brothers and sisters. God bless you all. Okay, God bless you Sister Ginaline Usabno sa o niya. Salamat po sa pag-love o pag-pray sa ato nga programa. Happy Sabbath po nimo. Niya po si Leonidas Tayom Sumalinog. Mayong gabi, Happy Sabbath sa tanan. So, Happy Sabbath also, Brother Leo. O niya po si Christy Layon sa Argawanon. Good evening ninyo diha, Brad John o Brad Libby. God bless us. So, God bless also Sister Christy. O niya, kumusta sad si Brother Pipi diha. Anya na Brother Noli Layon, yung family. Anya nga to sa mga kabatan niya, family diya, ng Brother Rauli. May gabi ni mo, bro. Anya sa atong mga kahigalaan diya sa Argawanon, mga pamilyas, mga larga, mga likigan family. Tanan kayo naminaw diya, welcome. Anya niya po si Brother Ronilo Itang, malipayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is our hope. Maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless og maayong gabi. So maayo sa gabi Brother Ronilo. Anya sad si Million Silasol, salamat po sa pagpray og paglab. Anya sad si Dave Michael Sumalinog Padapat. So may gabi ni Brother Dave. Good evening sa tanan og sa inyo duha diha mga brother. Good evening also Brother Dave.
Salamat po sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Ani ato po nakita din si Lilian Santing. Ani ang iyang mensahe, mayong gabi Badlibi o Brajon, happy Sabbath. Palihog ko greet ni Boyet Santing o sa iyang mga kaubanan sa buhat tuwa sa South o ilabi na sa mga member sa Sugod Church. Madasigon, salamat and God bless. So God bless also Sister Lilian Santing. Salamat sa pag-view sa ato nga programa. Ani ato ning dalikyatan mga higala sunahan. Ani apod si ato nakita si Suni Sumayang. Salamat sa paglab ug pag-pray, Brother Suni. Ani niya sad si Larry M. Orsal. Happy Sabbath ninyo diha duha, Kuya Libby o Kuya John. Nagtanaw na sad ko karon diri sa Kalumbangan, Tabuylan. Greet lang ko sa ako ang pamilya sa Bakhawan o sa ko ang misis karon nga nagtanaw sad from Oman. God bless and more power to our program. So God bless also Larry Orsal. Okay. Arito speakers nga screen higala ato sa ring tagdon atong mga kaigsunan nato, makahigalaan nato nga ang uban nag-love, ang uban nag-pray, ang nag-like sa ato nga programa. Arita unas mga nag-love ato ni tanaw niya si Roger Bernel Layuza, Kezia Clavis, Leonidas Tayom Sumalinog, Rolando G.R. Beldosola, Edelberto Rina Sumalinog, Merifel Vargas, Aragon Michel, Lilian Santing, Lowell Nodalo Estrira, Patri Jim Colastri, Dave Michael Sumalinog Padapat, Larry M. Orsal, Claymaco George Senji, Roselyn Mainit, Ronilo Itang, Sider Moralde Canoy Aranges, Ivan Raico. Okay, aritas mga nag-like mga higala. Atong nakita din si Jelen Tero, Tata Likay-Likay Sanglitan, Miliod Silasol, Aniceto Priscilias, Junior Noiva, Salumi Adams, niya na po sa Brother Roger de los Santos, Lovely Diheto, Welski, ML, Ronilo Itang, og Sister Ginalyn Lumuntad. Niya deston isa atong kipad. Brad, maayong gabi na usab sa inyong duha sa radyo. Brad John, gikan ni Brother Wilfredo Pobadura sa Pandan, Bugo City, Cebu. So, maayong gabi ni mo, Brother Frido. No, di pa itong basahon. Mayong gabi Brad John o Brad Libby. Naminaw na pudmi. Jesus is our hope. Si Brad Luloy Arcilia o si Sister Piding Nuya o ang akong anak si Alfie Arcilia sa Barangay North, Ormoc City. Happy Sabbath. So, mayong gabi nos mga Arcilia family diha sa North Ormoc City, Barangay North, Ormoc City. Salamat sa inyong makananayon nga pagsunod nining atong tulumanon sa Jesus is our hope. Ato ning lantawon makadiyot higala ang balikan tani pagtan-aw ang mga mensahe nga gipadangat dinhi sa atong mga kaigsunan niya si Shena Rose Vlog. Mayong gabi po. Happy Sabbath. So happy Sabbath also Sister Shena Rose Vlog, Murag Tuanis Tikaw Island.
Aniya, nepagyo, tutunaw niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat sa pag-love o pag-pray. Aniya niya po si Dwight Loor. Mayong gabi, Brad. Ang akong pangutana sa diha nga si Pablo Sakop para sa pagtulunan. Okay, kuha na. Judaismo mo nangilin og sabat. Nganong moingon man mo nga sa nahimo siyang Kristiyano nga nangilin gihapon siya og sabat nga sumala sa mabasa sa iya naman gibiyaan ang pagtulunan ang Judaismo nga gasunod sa doktrina nga sabat og midawat sa pagtulunan ang Kristiyano. Salamat sa tubag. Okay. Okay, kinsani kang Loor ni? Dwight Lord. Okay, kuha na Brad. Mao man na ang imong giingon nga tun-i usa na ninyo kasabot ko tun-i, di ba mao man na Brad Libby? Niya di apay paluap nga pangutan na Brad. Unya kanana ang mas maayo siguro nga magpaabot lang ka pero wa na nagpasabot nga kanang imong pangutan na lisod kay nang tubagon nga tun-ila na ninyo nakasabot ko. Kay ang Biblia kay based on the Bible man human na daan ang Biblia, nasulat na daan. So ang pagpasabot na lang sa nasulat sa Biblia. Pero moingon ka nga tun-anan pa ng imong pangutana, dili na kinahanglan imong pangutana tun-an. Ang problema ba John og si Brother Dwight og close-minded ni siya. Mao magid ni sila. Ingon na gina kay kining ilagod murag challenge unya mura ba og makigtigi, makigsukod bisag gina og di makasukod, di makatigi kay Biblia gud ni ang gibasihan. Unya ang kasagaran sila pangatarungan wa sa kamatuoran. Pero sagdi lang kuan magid na dili ta matandog anang iyang saywar-saywar nga nakasabot ko tun-i usa na ninyo, dili na madapila na ni katuig ni nga programa. Mahitabo lang gid ana nga ang mga pangutana magkasabay, magkadungan. Mao na hinungdan nga naay pangutana nga madugay-dugay. Nya kasagaran mga dugay na magini kay nangatambay naman ning ubang pangutana. Kadto gani mga pangutana bahin sa baboy, paulay, pok, sugo o larawan na pa. Naidaghaga po pero kay kadaghan naman anato na naabot istong program. Tubagon gihapon na pero lagi kinini ang na inunta na balik-balik naman na. So kadtong medyo wa pa mahisgutis kahanginan mao gitoy kuan gihapon. Kanana ang mahisgutan gihapon. So Brad Loor o Loor bani ang pronunciation anang imong kuan paabot lang unya kuan na lang gina Brother Libby kanana ang screenshot ba na nimo i-preserve na kay aron nga kuan aron nga moabot kay panahon nga tubagon na siya niya ako ba dili ko makamove anang pagtanahan niya kay wa man na diri sa ikaw may nag-screenshot diha naaragin na sa imo so ikaw na ang magbuot ana og kanus ana i-discuss ka ng mga bahina. Okay. Wala naman Brad John, ako ibalik yung panahon. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well ato pa. Ato nga tagdon. Niadtong Merkulis, no? Na pangutaan na to nga kana de ay kuan sir, kana de ay kanana ang sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo dili di ay na sa sign of the cross mahitungod sa bautismo. Ato man to nga gikuan atong gipasabot nato to kagabi. Unya may nagpaluap, no? May nagpaluap kinini ang si Robert Puntinople. Brother Robert Puntinople. Dagang kayong salamat niya asa man ang imong kagikan kay last 2000 kinini ang 1999 dito ko na assign sa El Nido Palawan dunay daghang mga Puntinople dito akong nahibalag no Robert Puntinople ato ning tagaan og kuan kay imo manggi paluap ang atong gitubag okay niya. Unya sir, sa bautismo man kaha di ay na gamiton ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nganong magpili man mo og bautismuhan dili mamo mo bautismos gagmayng mga bata.
Okay, daghang kay salamat Robert Puntinople. Ang kanana ang sa bautismo magkaha din na gamito ng sangalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo nganong magpili mamog bautismuhan nga dili mamo mo bautismo og gagmay nga mga bata. Tinuod na. Kay ngano man ang kini manggod ang pagbautismo unang-una atong suhitoon. Humana ko na kadaghan ko na gisulti nga ang pagbasa sa Biblia kinahanglan nga duna kay gitawag ba og hermeneutics study o niya hermeneutics principle niya contextual study, wider, deeper, and broader. Importante ning mga butang nga akong gihisgutan. Adunay daghan nga mga tao nga nagbasa sa Biblia, ang ilang gibasa ilang tagaan sa ilang kaugalingong interpretasyon. So ang gipasabot diha sa nahisulat, wala na hinuon mahatag ngadto sa insakto tungod kay ang napaabot dito ang ilamang konklusyon. Muhatag ko og example parang makuha. Sa Juan 8:40. Nawas 8:40 nga nagsulti nga ako ang tao nga nagsulti kaninyo gikan sa amahan ngani kamo naninguha ang pagpatay kanako. Tungod lagi kay ang ilang doktrina si Kristo tao, unya tanawa si Kristo na miamin miangkon nga siya tao. Pero ang konklusyon nila si Kristo dili Dios. Nakuha niyo punto. Ako lang nagihatag og example. Ang nasulat, ako ang tao nga nagsultis kamatuoran. Si Kristo na mismo kuno ang nagpahayag sa iyong kaugalingon nga si Kristo dili Dios. Dili man na mo'y gipasabot sa teksto. Nga dili Diyos si Kristo, may gisulti diha, way gipasabot ana. So mahitungod sa niining bautismo, yes, klaro nga ang paggamit sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo dili sa sign of the cross. Gamito na sa bautismo. Tanawa sa Mateo 28:18 ngadto sa 20. Nag-ingon si Ginoong Hesus, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo, remember, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magapangbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Why sign of the cross dining gisgutan bautismo? Ang punto mo ni, nag-ingo din panglakaw kamog himuan yung tinun-an ang tanang kanasuran. So niata kay kalaw man na diha. Unya gisundan nga magabautismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Well niata sa punto. Ang gamay nga bata unsaon man nimona pagtuon kay giingo man himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magbautismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So kining bautismo sa ngalan sa Man, sa Anak ug Espiritu Santo aplikado kini ngadto sa mga tawo nga natun-an, natudluan, in other words na Bible studyan. Ang gagmay nga mga bata unsaon man nimo na pagtuon kay ang gisulti himuan ninyong mga tinun-an unya matun-an day na nimo ang gagmay mga bata. Pabita na nga si Kristo namulong sa Mateo 22:29 na nga sayop kamo kaywa kamo makasabot sa kasulatan. Kung imong sundon ang bautismo, dili kini aplikado ngadto sa gagmay nga mga bata, kundi ngadto ni sa mga dagko kay ang pagbautismo tudluan, tun-an, unya bautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo, dili isa paggamit sa sign of the cross. Kay lagi ang cross nagkahulugan ka na og kamatayon, mauna nga og naay madisgrasya sa dalan, sa tunga o sa daplin, butangan gina og cross, nagpasabot nga ang cross nagpasabot na og kamatayon. O dili kay sigon sa gisgutan sa doktrina Kristiyana sa page 3, dili kay abog o abog sa yawa o ang yawa mahadlok sa cross. Kana siya mga doktrina, mga pagtulunan nga iyas tao, dili iyas Ginoo. So balik ta.
Bisan pa sa unang panahon, sa kapanahunan pa ni Moises, duna nay giila sila nga bautismo sa una. Pero wa pagihapon sumala sa gisgutan, wa pagihapon nimo, di gihapon nimo maila nga ang gagmayng mga bata gibunyagan kung sa kinatsila pa. Gibautismuhan kung sa kanana ang Bisaya pa, sa English baptize, o sa Ilonggo patugmaw, sa Tagalog binyag. Unya kini siya nagagikan ra gyud ni sa tutulo kadagko nga pinulungan, Greek, Hebrews ug Aramaic, nga nagpasabot og rakiso, iskiso ug baptiso. Karon kung imong tan-aw dinhi sumala sa naunang Korinto, no, mo ni ang gihisgutan dinhi sa kanana ang balaan nga kasulatan nga bisan pa sa kapanahunan ni Moises, akong balikon, wala gid kay makita nga dunay gagmay nga mga bata nga gibautismuhan o pagabautismuhan, kundi ngadto gyud sa paranis mga dagko o pamatiin ninyo ni sumala sa naunang Korinto kapitulo 10 bersikulo kanana ang 2 ng Korinto 10:1 ug 2 nagingon, busa mga igsoon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan. Tandaan ha, silang tanan nga atong mga ginikanan nahianha ilalom sa panganod og silang tanan milata sa dagat. Mga ginikanan gani dagko kay dili man na pwede ang gagmayng mga bata tawagon og ginikanan. Ginikanan gani meaning naa siya'y pamilya, naay mga anak, dagko na, ginikanan ang gigamit dinhi. Naihana sa ilalom sa panganod, og silang tanan milata sa dagat, og silang tanan gibautismuhan ngadto kang Moises diha sa panganod og sa dagat. Niadtong tungura ang bautismo gitawag pagbautismo ni Moises. Kinsa ni silang gibautismuhan? Ang gigamit ang atong mga ginikanan. Sa uban nga bersyon, ang atong mga katigulangan. So dito sa kapanahon ni Moises, wala gyoy gibautismuhan nga batang gagmay kay ang gisgutan nini atong mga ginikanan. Meaning mga dagko na. Karon dugang paniini ato raguning tan-aon paladman tani. Kay ang imong giingon, Brother Robert Puntinople, nga nganong magpili mamo og bautismuhan, di mamo mo bautismus gagmay nga mga bata. Wala man gyud i-recommend, wa may record gyud nga ang gagmayng bata bautismuhan. Unsa ra mahimuon para sa gagmayng mga bata? Ato kunong basahon sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 16 ug 17 nag-ingon dinhi. Og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga kanina ang Mateo, no? Kanina ang 19 niya 13 og 14 ingon niini, niya. Og dihay mga gagmayng bata, dihay gagmayng bata nga didala ngadto kaniya aron tapin-an sila niya sa iyang kamot og iampo sila. Period na. Sa unang kapanahunan, sa panahon ni Kristo, dunay mga ginikanan nga nagdala sa gagmay nilang mga bata unya gidala ngadto sa kang Ginisus aron tapin-an sila niya og sa iyang kamot og iampo sila og gibadlong sa mga tinun-an ang mga tao. Pag maghisgot kag bata, gamay pa, tao nagpasabot dako na. Gibadlong sa mga tinun-an ang mga tao, meaning ang mga apostoles ilang gibadlong ang mga ginikanan nga nagdala sa ilang gagmay mga bata. Pero unsay gihisgutan dinhi? Apan si Jesus miingon, paduula kanako ang gagmayng kabataan. Sa ato pa kini siyang pagka imbitasyon man paduula kanako ang gagmayng kabataan. So meaning nga dili apil ani ang mga dagko, ang gagmay ra paduulon ngadto kang Kristo. Pero kay gagmay pa man lagi, natural na apoy dagko nga makaduol kay mukalong man, mo kugos man sa bata. Nya gingon din hiyo, paduula ra gagmayng kabataan
ug ayaw ninyo sila pagpugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. So makaiibog gid kayo, makasisibot gid kayo para sa gagmayng mga kabataan gipamulong na ni Kristo ila ang gingharian sa langit sa mga sama kanila. Kining gagmayng mga bata murabag sa gidirect ni Kristo tungod sa ilang pagka-inosente pagyud in taon, gagmay pa matud pa ila ang gingharian sa langit sa sama kanila sa gagmayng mga bata. Well, adto ta aning mga dagko ng gihisgutan. Sa panahon ni Moises, walay gagmayng bata giilang gibautismuhan. Sa panahon ni Juan Bautista, wala say gagmayng mga bata nga gibautismuhan, mga dagko gihapon. Sa panahon ni Kristo sa mga apostoles, walay gagmayng mga bata nga gibautismuhan, dagko gihapon. Unya, nahitabo lang nga matud pa sa atong gibasa dinhi sa kananaang libro sa The Faith of Our Fathers ni Cardinal Gibbon sa page 98 nga the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Maunay hinungdan nga ang Biblia kanunay gyud nga ilang natamakan, kanunay nga ilang gisupak. You know why? Tungod kay kaaway kini sila sa Biblia. Karon niya pamati irag gyud dinhi sa panahon ni Juan Bautista na traditionally gisunod man na nila Mayo naman ron, Hunyo, kanang gitawag San Juan. Sila nalay magligo-ligo og ila dito sa dagat. O kunya kay kuno San Juan, nya naay San Pedro. Naana kay lagi gisunod-sunod nila ni. Pero sa panahon ni Juan Bautista, Juan magbubunyag, wagi po'y record din nga sa pagpangbunyag o kung pagbautismo ni Juan Bautista, ang gagmayng mga bata o pamatian ninyo ragod sumala sa Mateo Kapitulo 3. Unya, Mateo Kapitulo 3, versikulo 1 ug 2, unya sa kananaang 5 ug 6. Akong basahon nag-ingon Og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali dito sa mga uaaw sa Judea. Siya nag-ingon, paghinulsol kamo, kay ang gingharian sa langit haduol na. Well, ato ning paladman, padak-an og jutay kining pagkasultiya. Ang pulong paghinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na. Bikuno, hunahunaan ninyo kuno kung mahimo ba ang sa gagmayng mga bata nga maghinulsol sila? Mga pohay paghinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na. Kinsa kining gisultian ni Juan Bautista kadtong mga tao nga iyang giwalihan, kay way mga pagpangwali nga himuon ngadtos gagmayng mga bata. Ang giingon ni Juan Bautista, paghinulsol kamo. Ang makahimo lamang niini ang mga dagko, dili kay ang mga gagmay, kay ang pulong paghinulsol mahimo kana sa mga dagko na kay makasabot naman, samantala ang gagmayng bata dili pagid nila mahimo ang paghinulsol. Unya akong basahon dinhi sa kinini ang 5 ug 6. Og nangadto kaniya ang katawhan niya usa tanapod, pagpalalom og jutay, pagpadako og jutay. Nagingon og nangadto kaniya ang katawhan, wa magingon og nangadto kaniya ang mga kabataan. Mga kabataan gani mga gagmay na ang pasabot, pero katawhan meaning mga dagko na. Nangadto kaniya ang katawhan. Karon na may mga filosofiya unsa man din ang bata dili na tao. Yes, pero kana bang punto nga gitawag tao dili na aplikado ngadtos bata? Ang katawhan gani mga dagko, kabataan mga gagmay, mo nay buot ipasabot. Karon ang gingod og nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem og sa tibuok Judea og sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. So meaning nga ilang kaugalingong kagustuhan nga mangadto ang katawhan didto sa suba sa Jordan, diin didto si Juan Bautista nagapangbautismo. Meaning nga ang baptism, that is your own decision, dili sa kananaang desisyon sa ginikanan. Kay ang batang gamay di pa man makadesisyon sa pagpabautismo, kay wa pa man ay buot.
So ang tumong og katuyuan ining mga katawan gikan sa Judea og sa mga kahitaan nga kasikbit sa Jordan nangadto kang Juan Bautista niya sais nagingon og didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. O didto sa suba sa Jordan nga naman wa man pud na kinahanglan na ang bunyag o bautismo ang pulong nga kuan bunyag kinatsila man Spanish word man na wa kinahanglan na ang pagwisik-wisik ang pagbubo kundi didto sa daghan nga tubig kining mga tawhanaa nga gisultian ni Juan paghinulsol kamo unya nangadto sila kang Juan Bautista og unya sila iyang gipang bautismuhan. So makita nimo nga ang dagko na gyud nga mga tao ang kinahanglan bautismuhan. So niya pa angay ninyong mahibaluan. Sumala sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ngadtos 16 pamatiin ninyo kun unsa katinaw sabton ug musabot mo. Nag-ingon din sumala sa Marcos 16 niya kinini ang 15. Og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwalin ninyo ang maing balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Iyon sa ang maing balita, iwali. Tandaan ninyo na. Duna ba mo'y mga tao nga nagwali o nagsangyaw nga ang ilang gisangyawan ang gagmayng mga bata? Kasagaran mga dagko. Dinis bugo, sayod mamo og unsagid ka peaceful ang bugo. Huwebes o Domingo, nagkalain-lain lang nga mga relihiyon ang magwali. Pero wa mo kita nga ang giwalihan nila ang gagmay nga mga bata. Mga dagko, gyud. Ang gingon ni Kristo, og siya mingon kalina panglakaw kamo sa tibok kalibutan, og iwali ninyo ang maing balita ngadto sa tibok kalibutan. Iwali ang maing balita. Karon unsaon man nimo pagwalis gagmayng mga bata? Ay, padayon na itong basa. Ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili mutuog paghukman sa silot. Atong klarohon paladman, padakaan o gamay. Ang mutuog magpabautismo. Ang bata, bisag kapila pa na nimo bali-balihon sa pagwali, pagsangyaw, mahimo niya na ang pulong pagtuo. Dili. So, dini imong makita ang mutuog magpabautismo, maluwas apan ang dili mutuog paghukman sa silot. So in terms of baptism, kinahanglan imong masabtan nga kana siya para rana sa mga dagko way labot ang gagmayng mga bata kay giingon ni Kristo pasagdin niyo ang gagmay nga mga bata nga muduol kanako kay ila ang gingharian sa langit sa sama kanila sa gagmayng mga bata. Mo nay paglaom lang sa mga bata. Unya dugang padinao sa gipamulong ni Kristo. Dini sa Mateo 28:18 hanggang 20 niya ang giingon ni Kristo. Og si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Kalom. Sa inyong hunahuna, kamo sulay lang gyud ninyo. Pagpamalandong ba, paghuna-huna, labing maayo og inyo ging himuon. Di kuno, sulay kuno, nga matun-an ba na nimo ang gamay bata? Gingon dili nga, panlakaw mo, himuon yung tinun-an ang tanang kanasuran. Mahimo matun-an nimo, mabaybos tadian nimo ang gamay bata. Dili. Unya, ipadayon na itong basa. Nagingon dili, sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang paggamit niining tutulok ka mga ngalan sa usa lamang kapag ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo pagagamiton kini diha sa bautismo dili sa sign of the cross. Unya ipadayon na to, Kaatong padayonan karon himuan yung tinun-an. Matun-an ninyo ang mga gagmayng bata. Dili, di ba? Unya kinsa may nakita sa inyo sa usa ka pastor ngayon gitun-an ang gagmayng bata. Ang bata og dili lang gutom, matuog ra na. Ang bata, mumata, pero kasagaran ana, tulog ra gyud ng gagmayng bata. Di mahimo na nga imong matun-an. Unya niya pa sa 20 naging din nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ang bautismohan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo tun-an. Og unya kinsa ni
nga natudloan sa pagtuman sa tanang gisugos Ginoo. Ang gamay bata matudloan nimo na og unsay gisugos Ginoo. Dili. Tanawa. Niapoy mga tao mapundok nga nagsunod sad kunuhay lagi in tao sa bautismo. Pero tanawa og unsay sipyat. Kaya ang gisulti dinhi tudloan sa pagtumas tanang gisugos Ginoo. Na ato'y nagbautismo sa dagko mga tao pero wa tudlois pagtumas gisugos Ginoo. Kaya ang ilang doktrina, dili doktrina sa Biblia, mutuo lang gag pabautismo luwas ka. Ang ilang doktrina, wa na nang sugo, kay way makatuman ana. Ang ilang doktrina, kao na tanan, kay limpyo na. Ang pangutana, unsa mang sugo, ang imong gitunan, imuhang kinabuhian, wa. Mauna nga sa unang sa unang mga higayon, sa imong kinabuhi, nagkaon ka sa wa itugot sa Dios nga kaunon. Karon kay nagpabautismo ka, nagkaon ra man gyapon ka sa wa itugot sa Ginoo nga kaunon. Nganong nahitabo na kay wa lagi ka tudloe, wa ka matun-i sa pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo. Sa unang panahon sa imong kinabuhi, gilapas nimo ang napulo ka sugo. O ngani, na to the other month, dunay nag-amin gyud nga wa sa ilan ng doktrinang napulo ka sugo, wa nang ipapawluha ng pagkaon. You see? Makita nimo og unsa. O, sa sayong bahin sa imong kinabuhi, naglapas kas na pulo kasugo. Karon kay niabot ang panahon, nagpabautismo ka, naglapas ra man gihapon. Unsay rason? Kay wa ka matudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Unya karon, sa wa pa ka nabautismuhi, sa sayong bahin sa imong kinabuhi, gilapas nimo ang adlawng igpapahulay. Karon sa nabautismuhan ka na, gilapas ra man gihapon nimo. Nganong nahitabo na? Tungod kay wa katudluis pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Unsa ra may nausab nimo nga kun imong basahon sumala sa Episo kapitulo 4 nga ang tao na anak kang Kristo bag-o na siyang binuhat, unsa may nabag-o nimo? Nga man ang nabag-o ra nimo ang karitula lang sa imong simbahan, ang ngalan ra. Pero yung pagkinabuwa, nga naman, gikaon nimo ang wa isugo sa Dios kaunon. Gilapas nimong adlaw ipapahulay, gilapas nimong napulo ka sugo. Unya, wa ka nagatuman sa dietary law, wa ka magatuman sa health laws. Mo na hinungdan hinoon nga before mo sulod sa simbahan, managan in town ang mga das kilid-kilid sa simbahan, das likod, managan ang mga lamok kay ihag pabulhot-bulhot sa sigarilyo. Nganuman, wa tudloi sa pagtuman sa tanang gisugos Ginoo. Unya health laws man na, balaod sa mga panglawas. Unya karon, sa dili pa musud sa simbahan, mudimdim o sa gamay, makakita magyud ta ni ana naasad tay mga kaila. Gamay lang. Bisan pa manggani usahay paggikan pagsimbahan manimba, pagabot sa balay na ekwasyon na mga igagaw, mo inom pod. Gamay lang kuno. Nganong ingon man ni ani, wa tudloi sa gitawag og health laws, balaod sa maayong panglawas. Maunay hinungdan mga kaigsunan, ang ngalan ra sa reliyon ang nausab, pero ang kinabuhi wala. Ngano man tungod kay wa sunda ang proseso. Ang bautismo para sa dagko, nga ang dagko mutuo, kaya ang mutuog magpabautismo maluwas. Ang dagko, mga kaigsunan, kinahanglan good, may magpabautismo, diling gagmay mga bata, pamati. Ang tubag ni Apostol Pedro sa mga taong ilang giwalihan sa una, sumala sa buhat 2:36 o nga 2:38, nangutan na mga igsoon sa imong buhaton. Ingos Pedro, pag ginulsol kamo, pabautismo kamo ang matag usa kanyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan yung sala. O diha ra gyud, klaro na ang mga dagko gyud may bautismoan dili gagmay mga bata. Brother Robert Puntoniple, palawa pa ang imong pangutana og wa pa gyud ka mahayagi. Brother Levi. Okay, dihan salamat Brother John. So padayon ta mga higala sa unahan. Adto tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Okay no. Ato sa ring tanaw ni si Gisrael Masaranyo, happy Sabbath to all. Yapon si Erlinda Estaura, happy Sabbath to all. Sa inyo diha sa station, sir, nga makanunayong nagsangyaw sa mga balita. Og ingon man usab sa tanang mga kaigsunan nga naghiusa sa pagsuporta sa ginahimong Department Congress diha sa
East Visayan Academy. Okay, niasad ang Riverside FM Cebu, 93.2 MHz on air na mga brad. Good evening. Salamat kayo niyo mga sir. Atong maptikon nga station manager o nga CEO. Okay, niapod si Brother Isaw Dihito. Happy Sabbath, Brother John, Brother Libby, watching from Langob, Asturias. So, good evening ni Budi Adong. O ang Diyos mag-uban o mag-panalangin kanimo diha sa Langob, Asturias, Cebu. Okay. Ato ta higala padayon ta ato ning giyon sa to Brother John ang pangutana paghanay. Unya ang kanang ngalan sa man sa anak o sa Espiritu Santo dili man ni ay na sa sign of the cross sa bautismo man nganong magpili mamo bautismuhan nga dili mamo mo bautismo og gagmay nga mga bata. Okay, salamat no. So, video nakasabot na ni siya nga ang sangalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo isulti na panahon sa baptism. Pero ang iyang follow-up na pangutana, ngano man kuno magpili man kuno mi bautismuhan nga di man mo bautismo og gagmay bata kanang mga infant no, infant baptism nganong wa man magpractice ang inyo mahigala nga Seventh-day Adventist nga nang gitawag infant baptism. So unsa may rason mga higala tungod kay ang rason ana kay wala gyud na isugo sa Ginoo diha sa Biblia. Wa gito mabasa diha. O kung imong tan-awon ang record diha sa nahitabo sa panahon sa kang Ginoong Hesus o niya sayang mga tinun-an naghimo sila pangbautismo sa unang panahon. Wa gyud gibautismohan nga infant mga higala. Kanang bag-ong na tawo, wala gyud. Ang na-record sa Biblia, ang mga tao nga bautismuhan, kadtong mga tao nga makasabot na, makahibalo na ba? Imong tudloan, kay nag-ingon diya atong mabasa ang Mateo 28, 19 ug 20. Panglakaw kamo, og himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Himo ang tinun-an. Sa ato pa, tun-an yun sila aron mahimong tinun-an. Sumusunod sa Ginoo. Bible studyhan una, walihan usa, pasabton usa, aron mahimo siyang tinun-an. Makasabot siya sa kamaturan o sa pulong sa Ginoo na sa Ginoo. Himo ang tinun-an ang tanang kanasuran sa kalibutan. O niya, bautismuhan ang kadtong mutuo sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Nakarikas may balitang Biblia na yun ni og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So ang sugo, tudluan mga higala sa tanan nga sugo or balaod si Ginoo. Tudluan sila sa sugos Ginoo. Kanang bata, infant, bagong nataw, or siguro mag-edad nag mga 2, 3, 4, kana di pa gina musabot mga higala. Imo nang sultihan, di pa gina maka, imo nang Bible studyhan, imo nang walihan, tudluan imo nang Bible, di pa nakasabot. Kalabanan ana, kanan ng mga batang gagmay, sige, nagpabati sa mga ginikanan o memory verse ng uban, pero imo ng Bible studyhan, pasabto ni Bugon sa diyang kamatuoran, di pa gina sila kay wa pa na yun mo andar ang ilang hunahuna. Ang Biblia nagsulti, tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So kini nga pagkasulti ni Ginoo sugo man na diha sa Mateo 28, 19-20 og di gina musakar ngadto sa infant mga higala. Ari na ginas mga dagko na kadtong may pangunahuna na nga insakto makasabot na siguro mga 7, 8, 19 pataas makasabot naman nag-imo ng
sultihan kay kanang mga idara. Eskwela naman na. Once mo eskwela na ang bata, musugod na og andar yang unahuna. Musabot na mo pinsar-pinsar na siya ana. So muna siya ang angay nga bautismuhan. Pasabton tanawon ra gud nimo ang record diri sa buhat 8 bersikulo 12. Og sa diha nga na nagpanuo na sila sa pagmantala ni Felipe sa maayong balita, na nagpabautismo sila mga lalaki o mga babae. Ang atong nabasa higala, sa dihang na nagpanuo na sila. Ano ito man sila? Kay giwalihan ni Felipe sa pagmantala ni Felipe sa maayong balita. So giwalihan usang Felipe. Daghang mga tao mahigalang nagpabautismo. Ilang kaugalingon nga desisyon na nagpabautismo sila ang mga lalaki o mga babae. Ngano nagpabautismo sila? Kay nakasabot sila sa mga pulong sa Ginoo nga giwali ni Felipe ngadto kanila. Muna ang insaktong proseso sa Biblia. Pasabton usa, tudluan usa sa Bible studyhan o na, walihan o na mahigala. Sa dihang mituo siya, misagop siya, o niya, mo decide alang sa baptism, mao na hinungdan bautismon, muna nahitabo sa buhat 8:12. Niya mahimo na sa bata, Bible study ko na ang bata nga 1 year pa. Doktrinahin na, makasabot ba na, di pa na kahibalo mga higala. Samtang giwalihan diri sa buhat 8, wagi, infant mga higala. Kung arikas buhat 8, 35 nga 38, ang usa ka eunuko gibalbo studyhan ni Felipe. O niya, sa dihang gibalbo studyhan Felipe, hindi sad ang eunuko siyang kaugalingon, nagkasabot siya. Unsa pa may nakababag Felipe sa akong pagbabautismo. Nanay, tubig. Ingos Felipe, og nagtuo gani ka, pwede. So, ang kanang bata, mo decide nagbautismo nga pabautismo ko angkol kanang 1 year baka sulti na di pa di pa na mo decide o niya gipangutan na pa yung Felipe kung ikaw nagtuos tibok mong kasing-kasing pwede na pangutan na usa ba si og way pagtuo nya kanang bata pangutan ana na kay pagtuo dong di gina kasabot ug sa imong isulti o niya gibautismuhan ang eunuko mahigala kay ang response eunuko siya nagatuo sa tibuok niyang kasing-kasing. So gibautismuhan. So ingon ana ang pamaagi mga higala sa bautismo. O niya kun imong tanawon ang na-record po diri. Di ko basahon nga pagpamatuod mga higala. Nag-ingon din ni si sa usa ka libro nga Doctrinal Catechism gisuwat ni Stephen Keenan sa page 184. Dili makita sa kasulatan ang bisan usa ka bata nga gibautismuhan. So gipadayag ni higala dili makita or dili mabasas balaang kasulatan nga dunay usa ka infant gibautismuhan. Unya nga naman nga hingtumaw man na nga wa man na i-practice sa unang Kristiyano. Ang mga bata sa una wala bautismuhi. Giampuan ni Ginoo sa mga bata. Iyang gididikar. Sumosa na ang sundo nato. Sa Seventh-day Adventist sigala, ang mga bata nga wa pa na bautismuhi kanang mga infant or wa pa na Bible study, dalaw na sa ginikanan sa simbahan. Ihalad na sila. Gitawag na time nga gitawag og child dedication. I-dedicate sa mga ginikanan ang ilang mga bata. Na karon mag-require ang tulunghaan og baptismal ang ipakita sa ginikanan ngadto sa mga teachers ang child dedication certificate. Kasabot na sila tungod kay ang Seventh-day Adventist sandag ko na mo'y bautismuhan. Okay, wa naman tayo mga higala sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon ani ang atong tensong.
Mga higala magampong ito, silibaw nagbaluloy ng mga Diyos, dagang salamat sa kalampusan sa mong pulong panalangin niyan, tanang nagapaminaw, ginupangayo na mo kinitungod